invite mo tanan suroy diri sa Costa Rica, diri sa Balamban, Pondol, Balamban. Mark niya atbang sa Gaisano Grand Mall sa Pondol. Hi, Mami! Lingaw kayo. Tara. Sir Lay. Si Miss D. Tara, mga gwapa. Sige na kayo ito. Oh, mga gwapa. Tara, mga dyan. Sige, mag-picture. 20 na Pero dili karon balik. Kuno siya 3,500. Kuno siya 8 ka tao. 3,500. Oh, 8 niya. Natay room nga musudog 4 nga tagto ato 8. Nay 3, nay 2. Ilang naka-room sila, sir? Api ba na sila, sir? Oh, daghan din na sila. Good for 2 sir pila. Natay room sito nga. Nara mo yung tindahan? Na restaurant na sa Tinindo. With breakfast na Standard, oh, Standard na, breakfast na siya. Use of kanang mga amenities na to. Katong 8, sir, pila ang to ka breakfast? What Asa? breakfast? Di, na pre-breakfast ka po na. For 8? Basta mag-check-in ka, ha? For 8 people po? O, po na, pre-gihapon na. Oh. Yan natay live band diri. Karon ng second week of February ta nahudong kay tungod sa gipahunong sa banda. Ang banda gipahunong. Ana mo live band. Nami diri o every Saturday o Sunday. Pati binyum dawat ka punta, kitering dawat ta. Dawat ta kanang nay kaslon, team building diri ana. Mag-retreat ari diri, dawat ka punta. Kung retreat, sir, pila ka hours or nabay hall per night Kasagara siya? mag-retreat diri na mo, na may tag 3 days nga ang team building na to, tag 1 day ra man sila puli-puli. Ang walk-in niya, sir, pila? Kanang di lang mag-rent. Kanang ako na gusto may maka-decide. Mo depende mo sa daghan. Kay mo makahatag staged, mo og staged discount. siya. Og daghan gani makahatag og discount. Murag buy packs na ang kwintada. Okay. Kuan mo, maligo lang mo, day use. 10 person mo. Basta 10 kay kan siya by cottage to siya murag 2 or 1.5 ni siya niya. Adi entrance na may free. Ang free ng entrance. 10 person mo sobra mo free cottage na siya usan magpili lang ka. Niya 250 per This free na per head. full. Okay O na gamit ang full. 250 per Normal head. lang, pila mo din. Less than 10 mo, pila entrance? 250 gud. 250 per person? Oh, per person. Pero wa na cottage siya og below 10 kuan mo 10 person. Ang cottage, pila sad, sir? Ang cottage na rin na tayo tag 2.5, na 3.5. So may pagdaghan na lang, no? Oo. Okay. Kuan. Okay, og daghan mo maligo kasi